adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Angel, 21 anyos, daga, estudyante sa first year college, taga Maputi na awan Misamis Oriental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa dili normal na akong gipamati sa akong lawas. Aron inyo hisabtan, sugdon ko sa 10 anyos pa lang ko. Ingon inyang mga panghita po. Angel, bantay ning bahay day ha. Kay may adtuon ko sa ilang lula nimo. Ngano ka ang kinanglang pantayin ang pay? May magmulakaw ni. Angel, nagisulti ka? Wa, uy. Sige, akong bantayan ning bahay mo. O nahala, sige. Bantay man bitaw, nag-uli na ako, uwa ka din sa bahay ha. Mulaag na sad ka ha. Di laki. Sige na malakaw na. Kay mo ato ka sa ilang lula. Lagi, sige, adto na ko. Ay, nagsapot ra ba chut ning may anto nga mga ligo meron sa sapa diha sa ubos sa amo. Bahala na lang nas mama, oy. Mutungan ko sa sabot na mo ni Mayan nga mga ligo may sapa. Siradaan lang nako ning among bay. Nindutas tubig, uy, pugnaw kaayo. Palangoy pa ta dito dapit sa dakong bato, Angel. Ato tapatong dito sa dakong bato aron ato ta mo-dive. Ay, sige, lumbat taglangoy. Ali, ups! Lumbat tamian! Lumbat takin sa'yo nang makakatkat na to sa dakong bato. Ali, ups! Yay! Winner ko! Ako yun ang nakakatkat na rin sa ibabaw sa dakong bato, Mian! Maaksan na gyapon si Kana kun makapas ka. Maambak na ko. Maambak ko, be. Aron dili ko magukdan ni Mayan. Mo-dive na ko. Oh, hoy, ano ba badagay na ko? Ay! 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 Kasakit sa kong na nabunan sa mga bato. Okay ka lang? Taga ka di kasi papasin ang bato. Huwag ka ka-dive. Padung naon sa ko mo, dive. Pero nalakinas na akong tail. Ay. Kita sa kong napad-napad sa mga bato. Ay. Hala! Nagduko ang imong Angel! Ha? Ano? Naliki ka nga kong Mayan. Mauna! Gahi magkago! Gingnan bitaw nga ayaw paglaag, nikis gid ka! Nikis gid ka! Ay, maay. Unsa man na siya magtambal na iduot nagbayas akong Doot! Gahi magkagugod! Miresi! Nga mao ni gidangatan nimo! Niliki akong uma. Gahi gani kay kago! Wag gid kaliki sa kagahi day! Pero may samad! Mao ning nagdugo og maayo! Nana ko sa ospital, ma. Kay makuyapan na niya ako. Mamatay niya ako, ane. Ay! Mahadlo ka man di ay mamatay! Pero gahi kay kago! Lamlam ka lang inom pa-ospital, Angel! Nadi kay kwarta day! Dita mga tong ospital! Tambalan na kini na tong herbal! Recorded by Orad. Wala ko dada sa ospital at itong higayon na. Hangtod nga, naayo ang samad. O kay pobre lalaki mi. Gitambal-tambalan lang sa akong mama og mga herbal. Hangtod karon nga dako na ko.
Mga 21 anyos na ko, may gipamati ko sa akong o nga akong gikahadlukan nga may koneksyon sa pagkadisgrasya nako sa gamay pa ko dito sa sapa. Unya, Na ay mamisita na mo, si Roger. At ba nga siya dito? Kay, naghago ba yan nag-anhi din ng tawhana? sakit akong upa, uy. Huy, kung wa kay gusto sa tao, prangkay, dili kay, daghang kapag katarungan diha. Sakit lagi akong upa. Lapat kay akong u. Hala, ikay papauli adto. Ikay ingon nga labad ang uni mo. Kapuya tawhana, uy. Noon samday ka. Nang labad atong u. Oh, ngano gani nga naglabad imong uba? Unsay hinungdan? Init pagod kay sa kat na to ganina. Unya, ingon ani man ko kung mainitan ko be. Maglabad din akong u. Oh, ingnon nimo nga tungkol commander nga exempted lang ka sa formation kay init. Unya, wa ko'y grado ana. Pwede ra magud ka mag-water girl. O mutabang nag-arrange sa mga rifles. Limpyo sa safety room. Basta ka ng mga trabaho ondog nga narakas landong. Nalimot day ka sa giingon ni sir. Nang katong na mga gipamati, exempted sa formation. Da, hasol kayo eh. Ipasubmiton pa unya to medical certificate, ana. Sige na lang, good. Kisa magantos ka ng imong gibati nga matag mabuhat ka sa init, maglabad mo. Naon sa mga kaday ko ani, uy. Samot man kasakit kong o nga nagatubang aning dakang tunanan, uy. Kaita dyan aning uha, uy. Nitungan man nga exam ra pa na mo ugma. Ni grabe nakit kasakit ang akong o. Ma! Tabang, ma! Ha? Uy, hala! Tabang! Tabang mo mo! Si Sinjay nga kuyapan! Ay, salamat in taon nga nabalikan ka na sa panimuot, Angel. Kaya naon samlay ko, ma. Nakuyapan ka, apo ka. Pastilan, oy. Waka na infection ang imong o, Angel. Diyang gitambal-tambalan ka lang ni mama ni mo. Diyang nasamad ng imong o sa gamay ka pa. May gikahadlo ka ni Lola nga basig may infection ng akong o, diyang gitambal-tambalan nun ko ni mama og mga herbal, diyang nadisgrasya ko sa bata pa ko. Ang akong mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, kung mainitan gani ko, mura kong mawad-ans panimuot. Kausa na kuyapan pagyud gani ko. Di ka ni tungod atong napantok ang akong o sa bato dihang 10 anyos pa lang ko. Ikaduhang pangutana, wa ba yagid ko dada sa ospital ni atong higayon na pagka-disgrasya nako o gitambalan lang ko ni mama og mga herbal. Wa ka ma-infection o matitanos ning akong o akong utok tungod atong mga herbal nga gitambal sa akong samad sa una. Ikatulong pangutana, wa sab ko makapa-check up og doktor hangtod ron. Unsa man nga doktor ang akong duolon ug mga pila man sab ang mabayad nga pobre ra ba gyud kay mi. Ikaupat o katapusang pangutana, kung magpa-check up ko o kung may makita nga may blood clot ang akong utok, posible ba nga operahan ko? Peligro ba o akong ikamatay? Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong soliran, Angel. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Di na gyud nato ni dugayon. As soon as possible, ipadadayon ang inyong suwat na atay
email address nga suliran_612@yahoo.com. Or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Padasad nato ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta to ang mga suking tigpaminaw nga naminaw nato silang mga opisina sama ni Kim Ibanez ug mga kauban niya dinha sa Land Bank of the Philippines dinha sa Mandaue City ug ang mga naminaw nato sa mga nagkalain-lain nilang mga opisina, panimalay, ato ang mga tinahod ug mga pinalanggang taxi driver, mga grab driver, mga tindira no dinha sa Carbon, sa Tabuan, sa Pasil, sa Talipapa ug diin pa. Daghan kayong salamat sa inyong padayon nga pagpaminaw sa atuang programa. No, of course, no, to Ninya 5 ug ang tanan nga mga sastre sa ako ang best friend sa ang atelier kang Dino Loren. Hello and greetings ninyo. Ako na ditong kwaon ang ako ang blazer, ako ang pansot. Yes, para na ako'y OOTD. Yes, kung sa ato ang lesson for today, Doc? Ang atong lesson for today is you find your authentic self and make sure you get the opportunity to live it. Meaning to say, ayaw mo o paghimog kinabuhi nga taman ra sa social media. Nga kanang mag-project mo, nga nindot, malipayon, at tubangan ang problema, ayaw stop pretending. Be authentic, be true to yourself. No? Ayaw pag-live og life nga make-believe. Anak na yun na, di ba, Doc? Yes. Greetings today. Yeah, akong i-greet og may pagpaminaw, si Malin Pando, Florian Flores, Loida Lamdan o Candy Bantog. So, the same is true to Rolando Sibicon sa Punsidos, Carita, Cebu City. Og Miriam Hisuler D. Og mga D family dia sa Mainit, Uslob, Cebu. Yes, so ato ang letter sender karong adlaw si atong letter Angel. sender si Angel, 21 years old, taga Maputi, Naawan Misamis. Island, Misamis Oriental. Yes. Mga Ratonel family mayang pagpaminaw diya sa Misamis area. Mga Gamali, kining Duhali family. Mga Gamali family sa sugod mayang pagpaminaw. Una Niyang pangutana, Doc, nga kung i-maintain gani kuno niya, kani mga tambal-tambal, no mura kuno siya mawadaan sa panimuot, kausa na kuyapan pag gani gyud siya. Di ka na tungod sa iyahang katong time nga napantok ang iyahang ulo sa bato, pagka 10 years old pa niya. Pero 21 naman siya ron, Doc. 21, so that was 11 years ago. So murag dili na siguro tumay hinungdan, no? Lahing gyud siguro ang hinungdan na, no? Ngano nga naingon ani ni siya, no? Merdili siguro. 10 years ago ang nakalabay dili mo hinungdan, no? Nga ingon ani ang yung problema, no? Must be something else. It must be something else. Kay Taga-asa ni siya, taga Misamis Misamis. Oriental, no? Di kay ko Kinsa may familiar doktor. ang Usami City layo na Urukita City, di na iriha di ato ni, no? Mo na Diha, Urukita pwede. City. Pero island ba yan niya, Doc? O galing island man no. Oo. So, layo-layo siguro. Kay mainland Basin. man si Oroqueta. Oo. Yeah. Oo. Pero yung ikaduhang pangutana, Doc, is wa man gud kuno siya dad-a sa ospital 10 years ago, ha? Katong pagkadisgrasya. Unya gitambalan lang siya ni mama niya kanang mga herbal. Wa ba kuno infection or tetanus sa iyahang ulo or sa iyahang utok tungod sa mga herbal nga tambal nga gihatag katong nasamad ang iyang ulo. Pero samad superficial naman po na, Doc. Yes, kini magong samad god kinahanglan nga of course antibiotic para dili Yes. ma-infected. Unya dili gyud to maglimtan kung masamad ginita labi na kung hugaw, labi na gyud hugaw. Basta samad in general kinahanglan ka og anti-tetanus injection as protection. Ha? Yes. Kay ang kanang tetanus manggod nga kagaw makamatay ni kay di naman ka makaginhawa kay mo constrict mga imong mga respiratory muscles yung mga gianan sa imong kanang air, no? Pero wag Passages. din na tetanus si Angel, Doc. Wa ni siya matitanos pero kinahanglan nga Sa uban, no, nga mga sa uban masamad. nga parihan ni ani nga hitabua, no? Labaw nagkanang naay gani unsay Bisayaan ng rust, Dok, kanang Lip
Dili kanang gini man naa sa lansang, mga naa sa metal nga kanang rust. Kanang sa Bisaya ana. Kanang Naay daghan basta ka na sa mga scene, kanang mga metal nga makasamad nimo kanang may daghan prone taya. Correct. Kanang tayaon. Labo na mga ingon anak kusog kay nang makatetanus. Dili ko makabasol sa imong mamang nabutang og herbal mabi yan mga practice sa probinsya lagi. Correct. No? O gang mga concoction, mga herbal na mo na kuan sa mga karaan. Pero kung naalam mo yung hospital diha sa Island Manila to ni no, mas maayod og laboratory workup. In general lang ha, complete blood count. Daghan na kay kag makita diha nga impormasyon makahatag og ideya sa doktor unsa may problema sa pasyente. O gang iyahang sunod nga pangutana wala sad kuno siya makapa-check up og doktor hangtod karon. Unsa pod nga doktor ang iyahang duolon o pila sab ang mabayad kay pobre baya kuno kaayo Yes, sila. Angel, daghan na kayong mga government hospital also correct. out the country og internal medicine doctor ang imong duolon. Ug sa probinsya, bisag kinsa nga doktor. Ako gani, psychiatrist man kuno pero porbida daghan na pasyente na kong mga hubakon, manuli gani ko. Mauna. Dito sa nagpaanak ni assist kong panganak ato ni. All around. In a place nga walay laing doktor, ikaw nga Tinuod. doktor kay ikaw naka most knowledgeable Pero person. na-train man sad gyud mo ana, dok. Ni Na-train specialize lang ka. Tanan Correct. nag-train mi na namo. That's true. Oo, That's di pasabot correct. nga psychiatrist man doktor obra dili ko makaibaw mo resita og antibiotic. Kibaw ka mo tahi, dok. Kibaw ko mo tayo. Ay, so Og samad. every year na may mga surgical mga Missions, medical no? Oh. mission every year, no? Correct. Ug ang iyahang ikaupat og katapusang pangutana kung magpa-check up kuno siya ug naay makita nga blood clot sa iyahang utok, posible pa ba nga maoperahan? Peligro bang mamatay siya? Si Dr. Wybin Briones yung makatubagan. Yes! Neuro man na siya, Neurosurgeon, Doc, no? neurosurgeon. Or ang ako ang igagaw nga si Dr. Tum Vatanagul. Pero naman ni Yes. silag Cebu. Salamat dahil kayo ni Dr. Wybin Briones. Actually, kanang akong lamisa karon ako mga lingkuranan kang Dr. Wybin Briones na nga Philanthropist ba na si Dr. philanthropist Wyden, kayo. no? Pareha may room diya sa Chungma Hospital sa una. No? Very supportive of Balhin mga naman siya. charities. So depende na sa discretion sa imong neurosurgeon. Kung ang blood clot naa diha sa imong utok pananglitan o positibo, angay bang operahan kay this is a major operation baya ng ang craniotomy, no? Kanang lungagan ng atong bagol-bagol. Pero kung madara og mga tambal nga makahilis aning atong dugo nga mag blood clot na mga tambal niya ana, bahin mo ra og medical intervention. Pero kung Okay. grabe na kayo, nakabara ang blood clot sa daloy sa imong dugo, kinahanglan operahan, otherwise madisgrasya gyud ka, kaya na may dugo nga moagi. Okay. Uga, mga sukintig paminaw, hinaut unta, nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa atong programa, kiniyang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Araman. Daghang salamat. og maayong adlaw.